Human gibawal tungod sa pandemya, gibalik na ang pagbadli sa agtang sa mga debotong Katoliko atol sa Ash Wednesday, human miluag ang health protocol sa daghang lugar sa nasod. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Napuno ang St. Augustine Cathedral sa Cagayan de Oro City. Diyang gisugdan ang pag-obserba sa Kwaresma, hugot ang health protocols sama sa temperature scan, QR code ug paggamit sa face mask sa tanang mosulod sa simbahan. Aduna gihapoy physical distancing, bisan og 100% na ang indoor capacity sa simbahan ubos sa alert level 1 sa syudad. Daghan kaayo tawo karon. And it is not even a holiday of obligation. Gibalik na sab ang tradisyonal nga pagbadli sa abo ngadto sa mga debotong Katoliko human sa halos 2 ka tuig nga pagsuspenso. At least no, na sa hinahinay si Lord gid maayo kaayo. After ani na napulaan na tong problema. Sige, di kita mawalag paglaom sir. We must not wait for Ash Wednesday in order to turn away from sin. Every day of the year is an invitation for us to turn away from sin. Sa Immaculate Conception Cathedral sa Zamboanga City, daghang deboto ang mitambong sa Ash Wednesday Mass ug gasunod gihapon ang katawhan sa social distancing ug naka-face mask. Malaumon ang Archdiocese sa Zamboanga nga daghan ang musimba karong anaa na sa Alert Level 1 ang syudad. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.